Mahing adlaw ning tanan din ha karon mga tsoy. Ako dai si Itchoy, ang vlogger nga dili tisoy. For today's video mga tsoy, ubani ko ninyo manglaag mi uban sa kaubana namo sa simbahan. Pero before ta mo adto sa simbahan mga tsoy, mohapit sa ta sa balay nila Ate Ayang. Kay lagi mga tsoy, na may gikuha gud ang akong uyab din hiya mga tsoy, motong giubanan nako siya. Uban pud namo ang gwapo nga bata din ha mga tsoy, si EJ Boy Bugoy. Unya taod-taod mga tsoy, naabot pud na si Kuya Zeb din ha mga tsoy. Ikan sa iyahang trabahoan. Insakto sab kay mga tsoy nga nakauli si Kuya Zeb ting paniudto na. Unya kay natunong man pud og ting paniudto among pag-adto silahang balay mga tsoy. Wala sab sila nakaandam og panud-an din ha. Mao tong gadali-dali en taon mig palit din ha sentro mga tsoy karon natay masud-an pang paniudto. Salamat yun kay sa couple nga bag-ong kasado. Unya i-pass forward na lang nako din hiya mga tsoy. Kay wala naman lang ko nagvideo sa pagpangaon mga tsoy kay maulaw man ko nga magvideo didto sa silahang balay. Mao tong nihapit dai may dinhi as tindahan sa La Union mga tsoy kay nagpalit mi aning pilit. Siyempre mga tsoy kung na sila'y binignit aw magbiko sabta. Pilan sab nato nagpalit din ha brown sugar mga tsoy og kamay kay para isagol na to sa biko. Unya kay nahuman naman lagi mi og palit din ha sa mga ingredients para biko mga tsoy. Biyahe na lang pud mi dito padulong sa simbahan. Ila naman gud mi gitsatan mga tsoy nga kami na lang daw gihulatan. Unya pag abot na mo din hiya sa simbahan mga tsoy agoy naa na gid si Sam, naa na pud na si Brotherly din ha mga tsoy og si Richelin. Wala ra pud na dugay mga tsoy nangabot pud na among uban kaubanan din ha. Unya wala na lang pud mi naglangan din ha mga tsoy kay aron sayo-sayo pud mi makauli. Nang biyahe na pud mi padulong dito sa among padulngan mga tsoy. Kanira pong tricycle nila pastura mo gigamit mga tsoy padulong dito sa buhay na obra. Ay, wala gid ning dugay mga tsoy, nakaabot ni gid mi dinhi sa buhay na obra. Mao tong pag-abot nako dinhi mga tsoy, nagsuroy-suroy pukos ilahang lugar dinhi og nakit-an ako ning duha. Pagbalik sab nako dito sa among giistihan mga tsoy, naandam na po nila ng pagkaon din ha. Unya kay lagi naandam naman ang pagkaon din ha mga tsoy, dili gid nato kalimtan nga pagpasalamat ya sa Ginoo. Unya pag human og pasalamat din ha mga tsoy, unsa pa atong hulaton, dugo ko na gid ang pagkaon din ha mga tsoy. Kanila mang sanghatkik ang atong unahon mga tsoy, ato ra gid ang isunod ng uban. Medyo dagandagan gyud pud ang among dala nga pagkaon karon mga tsoy kay namay ni sponsor. Salamat Lord sa panalangin. Manang gidaghan man lagi atong gidala nga pagkaon mga tsoy og gikinahanglan gyud nga mahurot ginato ning tanan. Mao nang wala na gid ako nagibali-bali ng mga istorya din ha mga tsoy. Oy, nagpahikaon ra in taon ko diri kay aron mabusog gyud ko ba. Bitaw mga tsoy, na curious lang igos lasa ani among gidala nga mga pagkaon karon mga tsoy. Mao nang akong gitilawan ang tanan din ha. Kay di ba mga tsoy, basta gani kaon aw highlight yun as video wala na usong ulaw-ulaw mga tsoy, basta kaon na gaisgutan. Samtang sila mga tsoy gaistorya ako nagpahikaon ra pud ko din hiya. Ayaw na lang yun mo pagsaba sa ilaha mga tsoy nga grabe akong kaon din hiya. Pag human sab nato kaon din ha mga tsoy kay lagi nabusog man tani ilang gidala ato sab ning sulayan ilang zipline din hiya. Kay isa lang gud nato sulayan mga tsoy, pampahilis ra tong gikaon ba. Human ako nagsakay-sakay dito silang zipline mga tsoy, sugdan na sab namo ng dula din ha mga tsoy. Kaning dula mga tsoy kinahanglan ra nimong buohon ang word din ha nya tagnaon nimo kung unsa nang award. Bali isa ra pud kaduwa nga mong duwaon karong adlaw mga tsoy kay medyo alangani man ta sa oras. Kay lagi layo-layo para ba atong ulian. Unya na pa daw mi hapitan. Abi po na kog aha mi padulong mga tsoy pag humana mo dito sa buhay na obra. Anhi man dita dinhi sa daik mga tsoy nga perting ninduta. Dagandaghan sa bug mga tawo nga magtambay dinhi mga tsoy kada hapon. Kay mag-abang-abang lagi sila mga tsoy sa nindot nga sunset. Nya dili sabta magpalupig dinha mga tsoy. Kay lagi ngit-ngit naman ilaha gitang gisugaan. Ug unya mga tsoy kay gabi naman diri na lang sa tataman. So, see you on my next video mga tsoy kung ahanap po ta mo abot mga katsuyans.